Di ba? Oh, kanindot, anak. Importante ng kasi, ng makahinumdum tanga di, juta angay masina. Kakitang tanan, gipanalanginan sa Ginoo, sa lain-laing paagi. Nabita po'y daghan og kwarta, daghan mo pog maintenance sa sakit, para namo miswildo, dako pog maintenance. Kamu po nga kaluoy sa Ginoo, bisag apiki mo pangwarta, diyan mo mo'y sakit. Ayan na, angay-angay sa Ginoo ni atong mga blessing. Angay-angay sa Ginoo, mga way rason dun nga maibog ta o masina ta sa kalapusan sa ubang mga tao. Paningkamot nga malikay ka sa sala sa envy or kasina. Kami mga pari sa Bohol, pareha po din hininjo sa Surigao, pareha sa nagswildo, pareha mo sa anima po sa Surigao ingani. Kami mga pari ron sa Bohol din sa Surigao, di namin magkanabitang magsuya ay o kisay dakong parokya. Kaysa una kay nga naman to katong dakong parokya, masahin ka katedral, maibog ka, nga ikaw naraka sa isla, karon sa Bohol, parihor may sweldo tanan. 10,000 among sweldo, nanay 5,000 ipuno pang gasolina. 15,000 kada buwan. Okay naman. Kay, diyan mo mapun may anak. Ako, diyan mo pamampukoy anak. Si Bako. Igo nakaadyo ng 15,000 na mo, naho. Mga di namin magsuyay o gamay mong parokya, wala, patas tanan. Tiguang o batanong parehas sa tanan. Sa diha pagkos katedral sa Tagbilaran, ay pare nga tiguang. Ang mga pare nga tiguang sa Bohol, kaya atom na ibutang sa katedral. Wala sila ibuhat. Pero parehas may sweldo. Dahil sa kapare nga tiguang, ang bungol, ang bigas dunggan, gagikan ko gamisa, gipaningot ko, unya gasigi ko, ginakan pa kong misa ba, siya gakaon, nga gatanaw TV. Abi mo kiri mo ibungol, nga dunggan di ahong gihunghungan. Ang inag, haya-haya, oy. Tanaw-tanawan, malawag TV ang 15,000. Kaya abi mo kiri mo, hindi kadungog. Kiri mo di makadungog. Suko ag paring tignamatay na ba? Ingon og, bailo ta, ikaw wheelchair ako misa, ayun ko si Bako ko ba diya. Ikaw. Matang ito ni iwasuya ta ba? Ingon ni ana ni atong kinabuhi, no? Adyan mo kasuya. Huwata nga, kinalagi mga maayong butang nga gapaabot na to sa atong kinabuhi. Kaya masuya ka, muna sinugdanan nga di ka malipayon. Tinod na. Masuya ganita, maibog ta, di na ka malipay kadugayan. Now, pananglita. Ay uban nga murag, anong maura man inaabot sa dagway, mugo magkugbarog, anong itumon magko. Ayaw na importante yung buhi. Amen? Dapat ito post sa Facebook. Kita na ho. 2016, why uyab? Kami doon na sa ito pag-adyo. 2017, wagi hapoy uyab. 2018, hapit makauyab. Pag 2019, kay COVID naman, lockdown, stay at home, yang gibutan. 2019, ang importante, buhi. Ang importante, buhi. Mga importante, buhi. Debito laki niya. Katulo na siya, buwagi o asawa kay kaluoy sa Ginoo. Kina mautahan og now. Ang puriyag ka ba? Puriyag ka ba? Ang isang ilong na sumpay siyang dungga. Yang wait ko na sumpay siyang suwa. Naog na yung mutanaw atong lakihan mo rin kalibangon. Doon mutanaw baka na di madag ruingon na isang nao. Tulo na ka asawa niya hing layas kay di lagi matda iyang nao. Gay no sara rin siyang puyo. Sa iyang kamingaw ng hindo sa siyang katri. Yang katri siya raw sa gapuyo. O sa kadlaw niya na ng limpyo siya, sa til-til sa iyang katri na amay buho, na ibangag ba, di mo na duwindi kapuyo. Kailan mong duwindi? Kanang gingon nilang malignan, nga maligno nga, krisyon, tawang gamay magkorona, bawa po kitag duwindi sukat. Dahil duwindi kapuyo, yung istorya duwindi sa tao. Brad, kaluoy ni mo. Katulong naman ni kabihai, kalonli sa imong kinabuhi.
apan ayaw kagoon. Ako kang lipayon. Ayaw kasina sa imo mga silingan. Ako imo lipay nimo. Pangayo og tulo ka butang kaya huning ihatag nimo. Ingon nagduwende. Yan nagtaw, ha? Tinuod ka? Laki. Lipayon ka nako. Wish number 1. Ingon nagduwende. Duwende. Kay bojo kang wajang mo ko'y kwarta. Himo akong dato. Ingon nagduwende. Piyong. Piyong nga imong mata. Pagpiyong sa isang mga mata, pagbuka pa niya, kinadaghan ang kwarta. Habit siya madatugin. Iyan nagduwende, lipay na ka. Yes, lipay na ko, duwende. Napay duha. Ingon nagduwende, sige, pangayo pa. Ingon nagtao, duwende, masakiton ba siya ko? Giasma ko, hubakon ko. Di ko kaginhawa, hangaton ko molakaw. Ayuha ang akong asma. Ingon nagduwende, ginhawag lao. Paginhawa niya glaong sa tao, tang tanang sipon, tanang kugmo, tanang hukaw, tanang plema sa iyang ginhawaan. Ingon nagduwende, lipay na ka, wala kay sakit. Yes, lipay ko. Napayo sa kawish. Pag-wish pa kay aron. Kaloyan ka na ho. Malipay ka. Nagduwende, ako wapat ko kaadto o minlan sa Surigao. Pagtukod og tulay, gikan din sa dapa, padong dito sa Minlan, Surigao. Kaya di ko mo sakay og bangka, di ko mo sakay og lansa, kaya mahadlok og tubig, di ko ka mamulangoy. Muna yung wish, patanawa dyan og Surigao City. Pagtukod og tulay, matahing reklamo og duwende. Iyon na duwende, asobra na po ng imo, abuso na po ng imo. Kinsa man buha nga magtukod og tulay, kadakong gasto ang nagikan sa dapa, padong sa Surigao City. Adyo po kung ingon na, lugi ko na, kautang-utang ko na, di mahimo, di ko makahatang na ikatulo ni mo pangandoy. Cancel na, pangwes og lain. Iyan nagtao, sige. Di man ka pwede nga magtukod og tulay sa dapa, padong sa Surigao City. Mauna lang na ipuli na siya katulo na ho. Himo akong wapo. Kay kuan man ka maglipayon magakuni mo kay ba makang bati kog naon himo akong gwapo aron ako nay crush ng bayan aron bukdon ako sa mga chicks hintanaw na pagbalik ag duwende niya matay brad di pwede di mahimo magtukod na naman tagtulay di na mahimo na mahimo na imong naon mauna dyan na imong naon di na pwede ritukihon tulay na lang iyon niya na ayaw lang kasuya. Ayaw lang kaipo. Kisa ninyo din nakaabot og baile. Kabot mo og baile? Katong karaang baile? Kaabot og baile. Ang baile sa una nindo to, ako di pa maile man ko sa una, sa ulitaw pa ko. No? Ang disco magugaron, murag lingas na magugay. Isa kung saan na may liho. Nang mahadlok na umang disco, kaya kanang hubog bitaw, na masikhan, mahimong trouble. Ang baile sa una, nindo ka ito. Formal. Di ba? Kaming mga laki, ari may gunit sa hawak sa babae. Kamong babae, kaya mura man og ani man siguro masaabaga. Di ba? O kuangay, bitaw ta kinalamian, sweet music. Sa lamiay, doot na atong lawas na lami ka dyan. Piskay ka dyan, murag init atong lawas, no? Sa una, mamailitan, ang mga baji, di makamusayaw ditso. Maglingkod ang mga babae, mga dalaga, ang lingkuranan ingani, lingkuranan sa simbahan maglingkod. Unya na music plaka pamanto, di ba? Turntable, daring kilid. Na ang plaka bitaw abog magbalik-balik ng sonata, di ba? Mukanta kita kanang nay matud nila, di ba? Ugaw tong plaka. Inikuan sa, di ba na, no? Inikuan sa turntable, matud ni, wag katulin na kanta kay abog ang plaka, no? Matud ni, mudagan na po itong operator kay hinluan tong plaka. Inigtukara na sa sweet music, ang mga ulitaw mamili na sa ilahang pang-sayawon. Natural ang balik-balikan sa mga ulitaw, kato mga dalaga nga kwapa. Mga tagasog barong, mga puting panit, mga siksi, mga lumoy o kutis, moto'y balik-balikan. Kung nama intawang po yung mga dalaga, intawang pong namayli nga, apikig dagway, o kanang subidaon o naw, diyan mo may mobile nila.
Kay ba mo sa ibuhaton aron na makasayaw nila, doon sila sa barangay Tanod. Barangay Tanod mo sayaw nila in taon aron makasayaw. So ayaw lang kaiko kay ayaw lang jud kaibo kay naa paghihapoy mo maluoy na to. Sunod, babag sa pagmapasalamaton. Sunod kining gitawag og kahakog. Ingon si San Agustin, huna-hunaa og unsay gihatag sa Ginoo nimo. Ugi ka ni ana, mauray kuha ang sibo sa imong kinahanglan. Ang sobra dili na naimo, iya na sa upan. Hako. Kita mga Bisaya, mo ni nindot natong pribilehiyo kay daghan taog terminolohiya. Sa Cebuano, binulanon og ato, na ay hakog, na ay dao, no? Kadungog mo ng dalo, dao, na ay tihit, na ay inot, na ay muduga pa'y unas, di ay ngunana, na pa'y tihik pa sa tanang nangamatay, na ay ngunana. But, ang idea ay niising kahakog. Share your blessings. Managingon sa Santo Papa, if you have nothing to give at least your smile. O wa kay laing ipaambit lang ang imong smile. O ang kinabuhi nimo makahatag og impact sa ubang mga tao. O gamay ra kakita, waman magpaabot ang Ginoo nga ihatag nimo na tanan. Kay bao ang Ginoo nga naa tay panginahanglan. Share your blessing gamay. Naay mga tao in taon nga way kaluoy. Paglinog sa Bohol atong 2013. Paglinog sa Bohol, nangulikta kami sa simbahan og used clothing para sa isanina sa mga biktima maglinog nga nangaguba ilang bahay. Kay ba mo paghagpat namo sa mga sinina dito, paghagpat namo sa mga sinina dito, luuyan ning uban manghatag way kaluoy. Example, nay uban manghatag og short pants nga wadya mo nay bilahan. Kaysa mabuanga mo suot. Ako sa kalima pa kulinugan, di mo suot og short pants nga wadya mo ibilahan. Pisot pa tao, daw pa'y bilahan ang ato. Sao na naman eh. Pisot pa, dyan mo pa'y bilahan ang shorts. Nayuban manghatag nga, dyan mo na pa'y kaluoy. Mura pag nanghatag o basura. Manghatag o sapatos, dyan mo na pa'y lapalapa. Nausama ni mura na nagalabay o basura. Ang grabe ang uban ha. Ang musuot na, biktima o linog o bagyo. Manghatag ba dyan ang uban o wedding gown silang ugangan nga dugay nang namatay. Usaw mo na, nay, gatulda dito kay wanay bahay, na nanguligtag relief goals, magsuot og Buddha sa kasal. Muingon ang mga tao ko'y nabuwag after siya ato na nanguligtag sardinas o miswa o sa wedding gown. At so, ito po panghatag o wedding gown o biktima katalagma. Matang luuya po manghatag o wedding gown. Anhada mo sud ang atong kahapog. Paningkamot itawon nga makapaambit ka sa imong blessing no matter how small it may be. How small it may be. Importante na makapaambit ka. Kay kung di ka makapaambit, mamatay ra ta nga way nalipay nato. Kaya bito to'y binalay hing reklamo sa iyong ugangan nga labihan tihika. Diyan padre, matang ni si mama, labihan yung ka inot, labihan ka tihik. Imagine pader, mo palit si mama chicharon, kan chicharon ko. Mo palit si mama pa rin chicharon. Dado niya sa among bay, di siya manghatag sa iyang mga apo, di siya manghatag sa kong mga anak. Na usaw niya pagkaon pader, aron di siya may bawan nga gakaog chicharon nga kagumgum kay mutingog man na. Yang ihumol og tubig ang chicharon na, kung saan ka na. Kay mahadlok siya mupaka, madunggan sa mga bata. Sa may pormang si Charon ngay humol og tubig o sa kanan, di ba din ang loon? Panghatag in taon. Panghatag. Sigon sa imong maabot.
Sigon sa imo mo na ibuti pasabot sa giunay San Agustin. Nga kining gihatag sa Ginoo nato, tanawa ko sa naiigo nimo na sobra ihatag sa uban. Nindot pa yan San Agustin. Wa mo yung San Agustin nga ihatag tanan. Sana mo itong kanon o ihatag na to tanan. Pero adyaw mo panghatag og basura. Adyaw mo panghatag itong giingon og Buddha sa kasal na sa ugangang dugay na namatay sa mga biktima bagyo. Kanang mga iyan na bitaw mga sapatos nga dyan mo na lapalapa usaon pa may taon na uban manghatag og tinidor usa nakapaat na hibilin pastilan adyaw itaon maluoy mo lami maning manghatag ta day istorya bitaw sa katawo nga mamistahay sa Bohol, magpista man po mo, no? Sa Bohol, daghan na, parang naapil naman sa mga bulanon. Kamong kaliwat o bulanon na ni Manguli, man po mo, no? Pista, daghan man taga Bohol o kaliwat ani. Sa Bohol, magpista doon na sila, bisag apiki o pagkabutang, magpista doon. Dahil na mista, pagkabot niya sa, wa sa mukaon daan sa ilang bahay, kaya ron ako sa makaon sa bahay nga gipamistahan, kaya suki mo nagpista. Wa sa mamahawa, maniuto, wa manihapon, kaya mapista. Gigutom sa pag-aso, gutom, andam na dito dahil karning kabaw, dahil sabawang baka, dahil litson. Pag-aksyon na niya kaon, kaya gigutom ni sa kaayo, nahibilin mo niya postiso. Postiso ba, paghikap niya, lagos rin nahibilin. Sako naman niro, karning kabaw, na isabawang kabaw. Wala ko'y mahimo, ani ginagutuman, na ba kay lagos na ko'y nahibilin. Kaya dyan kay, wag yung postiso madaan. Hindi po'y tapad niyang mamistahay. Nakabantay nga, postiso iya problema. Ingon yang tapad nga, Brad, wag di ko sila kaila, puro sila namista atong bayan. Ingon, tapad niya, Brad, wag kay postiso? Dahil ako, kada ako nagka-postiso aron. Isuot So, pagsuot sa unang postiso kay, muna mangguuta. Di na manganga iyang baba. Di manganga. Hapit niya masama sa alam rito yung lagos. Giluwa niya. Iya na pong giuli. Di madapat. Guot kayo. Di madapat. Dapat lain. Dahil kaduhang postisa. Pagsuot niya kay labihay mo po luaga. Uway kusaw ka ng dito. Sibo. Iya na pong giluwa. Giuli. Ingon na tapat niya. Dapat lain brad. Dapat lain pasigsigo. Di mo di katulong. Tagaan sa ikatulong postiso. Pagsuod sa postiso sa baba atong mamistahay, sibo magkaso, kaon siya taman-taman. Pag humagpangaon niya, istoryahan na sila, inom-inom sila. Ingon nagtao, Brad, salamat kay imo sa kong gipaampi. Thank you for sharing your blessing. Gidadaan ko ni mo postiso. Nya sa dentist baka dok ang itawag mo kay gilibog sa ganong postiso. Ayun sa dentist, ingon po tong tao di Brad, portiro ko sa menteryo kanang tighabwa ko minatay ang sa kanang mga postiso ang postiso na sa mga minatay ang gihabwa aron magamit sa uban. Nakakaon magaling dito postiso diay sa minatay pastilan na. Sige. Mag-break o mag-exercise sa ta kay alas 3 na. Human ng tarong tao-tao. Tindog usa, tindog. Pagsayo-sayo usa ta. Saya ta operator. Katong maka-wapay arthritis again, sayo-sayo sa ta. Kini nga tong exercise, gitawag kini chicken dance. Managing ta sa lihok sa mga himungaan o sa mga sunoy o sa mga manok. Okay, operator sa choir. Sige.
Okay. Lingkod sa kadiyot. Niya nata sa ikaduha katapos ang bahin sa ato ang pamalandong karon. Panikamo ba makahuman og alas 4 kay na may misa alas 5, no? Sugod man putag alauna media. Di po mo daghanon pag-adto og kay di na po mo makatuhog sa uban. Ako mo po mamisa alas 5 ingon si Father Jerry. Di na hoy hatag ang tanan kay aron na po ko iwali. Sige balik ta. Kasina kahapon unya nainindot gani nga slide ika-tulo no. Alaktawan na to na next sunod nga slide naigibon na kita na din unsa kuno ka importante ang atong pagkamapasalamaton ingo din ang mga amigas walay damgo kay dili man sila mga tuo kita bre mo amigas nga gabit ni tugunlan og banig. Sunod slide. Ang mga anay o mga butakal dili makakita sa kanindot sa kalangitan kay dili man sila makahangad. Ang baboy kita bre mo baboy nga gahangad. Ngadungo ra madura mga baboy. Ikatulo nindot kay ni. Ang mga alibangbang dili makasaulog sa ilang adlaw nga natawhan wa sila ka-celebrate sa ilang birthday parehas naho di sila maka-celebrate kaya ang ilang kinabuhi 47 dias lang nagingon din ayaw og reklamo sa imong kinabuhi kay labaw pa kakaayo og dignidad sa amigas sa baboy o sa alibangbang pasalamati ang Dios. Imagine ang alibangbang 47 ra kadlaw ilang kinabuhi kita. Kaluoy sa Ginoo taas ta og kinabuhi. We don't live for 47 days, we live for years. Unya makatuog ta. Ang mga amigas di makatuog. Kanindot sa kinabuhi. Amen. Dahil ko na to ang Dios ato na pangatagan sa masipang pakpak. Primero, paningkamot nga makapuyo o kinabuhi nga mapasalamaton. Sunod, importanteng butang mga igsuon, ang kinabuhi nga makugihon. Klaro ba diha? Ang kinabuhi nga sa man ang gibutang diha makugihon. Sibo ba niya ho? Naiduha ka kahimtang sa kinabuhi ana, tanawa. Naiiri nga hayahay ka no, galigad-ligad, doon nagantihos po dyan, na naisda daghan. Dapoy kabaw nga gadaro nga muna-munang lisura ang iyang kinabuhi. Asa man mo anak karon anang kanang iri nga daghang makaon na ng kilit o kining kabaw nga guyod sa daro. Actually ka ng duha na amana nato. Usahay hayahay mabuta. Usahay pod pait pod. Pitos po. Nanang duha na to. Puli-puli raman na sa atong kinabuhi. Ang importante nga magkugi kita. Kung kapaabot sa Ginoo, samtang buhi pata. Sa Synodal Church, wajay luna na pagkinapuan. Kugi yun taman sa mahimo. Next slide please. Ingon si Santo Papa, ang trabaho gihimo alang sa tao. Apan wala himo ang tao aron patay-patayon og trabaho. Nindot no? Gihimo kuno ang trabaho aron mabulahan ang tao. Apan wala gama ang tao aron patay-patayon og trabaho. Ako kinamagwangan ko upat may kaigsuon. Nako igsuong pare, duha ming pare sa amo. Ang uban ninyo kay tigtanawa sa vlog no. Upat may kaigsuon, nay usa ka igsuon pang wa maminso nga palahubog. Pwede nabili na tong bahay bitaw na nainom ko kulapo. Nagiinom na hagbong bitaw na. Nay usa ka igsuon ng palahubog, napoy usa na minyo, nay usa nga pare. Sa tanan di man sa kumubalibad og trabaho. Sa tanang matang sa trabaho nga di kayo ko ganahan kanang magduyan og bata. Di jo kumuangay magduyan og manghod. Pero mapugos kay suguon mamini nanay. Kini mo magduyan tag bata, wa ka kahibaw ganos ka mahuman.
Di ba? Kasuway mo mga inahanan eh. Labi na batang hilakon bitaw. Hilakon man ang haison ng pare karon sa Bohol, Kalapi. Hilakon niya. Inigduyan ako. Mahurot akong kanta. Di kaya pumatog. Sige. Sa pataan niya nga. Katahag ba yung magiliw? Di kaya pumatog. Hurot ba yung magiliw? Aming ligaya na may mga api. Huwag na pumatog. Katahan na po, liron sinta, nakanta ganda sa una, bahay, kubo, yan na. Di kaya pumatog. Mao nang inigduyan o idiritso na sa bongbong na yung kaya mapakong bitamit ko. Sabotin o hilang, kaya naigo matunganan. Sabot o hilang. Kanya ang sao na pagpahilong kay baw mo, kantahan o kanta o minatay. Siya ro di ka matuga, kanta na may minatay. Kristiyanos palandunga kanang pasaylo kanang minatay daw karang minatay. Matog ang manghod haguwa ka sa na magtabog og bata niya masuya man may kay pobre lagi ang tatay kay manananggot raman ang nanay grade 3 ra in town niya gatanong ra gud ga uma ginagmay kay wa may irrigation sa amo mayo kay mga dato mamigay mamo kay daghan mo panagatan kami dyan mo bukid why irrigation gasalig ra sa uwan gasalig ra sa kaluoy sa kinaiyahan na pila ra go income og manananggot boslot pag shorts na hong tatay na nang lubot para na ispat kay ano naman mananggot bitaw kay sige saka aton sanggutan kinaluoyan dyan may kanang gi-vlog na ho sa panilandungi nga Facebook, tinuod na tanan. Kinaluoyan. Niya, ang palitan o gatas ni nanay, katurumang mumanghod nga giduyan, kay mga o naman may kanon. As, lagot kay ko kay Liberty pa man itong milk maid na gatas sa una. Kabot mo na? Kaida, daday ka, tiguan na today ko, no? Liberty pa o milk maid. Muna to yung tunawon niya, di man may paimnon kay ang amo kay kato namang lanot kanang maglugaw bitaw dyan ay basa bitaw nga lanot na ingana na lain man o di katong tinughog katong bahaw nga kanon na nagagabi gitubigan unya way tabliya kay pobre man sus iniginom na muro maghihi og kabaw no maghihi og kabaw sus iniglakaw ni nanay inigbili ni nanay sus basta malayo na sa nanay, kaya naghang maglakaw, meeting, mag-ubra, magtrabaho. Ako'y mututoy sa bibiron sa manghod. Binlanan ako gamay kaya sumuta po ni ako'y paduyan o ako'y suhol. Dahil kasanay, balik sa kinahibilin niyang bitaka. Dito so ko nakatinaw o punaw. Kaya kitaan mo ko niyang kaya kinalamian mo gawa gumigatas. Matang. Muna rason karon na pari ko og imbitaron ko di ko mabaliban. Kay makahinumdum ko sa nga jamusod me. Nawa gyud. Yung matay ng Ginoo muhatag mo sukli sa imong kahago basta kay maning kamot na jud ka magbudlay ka. Gantihan jud sa Ginoo. Mo inyong mga anak karon na ba kay nang ato mga anak ang mga pagumangkon hayahay na kayo kinabuhi usahay kung ingno na humanghod nga tudloi po nagtrabaho kay mga matay ta sana may ilang kinabuhi. Kabantay mo karon mga di maputanan pero mo na ipapil na tong ginikanan. Inyong mga anak bisag na dadato na ta na hamugaway na ta kapitan na mong barko supervisor na mo tudluy isog mga trabaho ginagmay. Kanang trabaho ko pong di makamatay. Tudluig labag brief, labag panty basic pa na. Manilhig sabay, maglungag. Kaya tudluing responsibility kay dihang dapita makakita sila sa bilig trabaho. Karon kay ako makakuan madjugo ako mga pagumangkon. Hilig ba sila kwarto? Mahimo ganig duha ka adlaw di mo gawas sa kwarto basta aircon, o na ay wifi, o na ay soft drinks nga bugnaw, o na ay junk foods. Tawga na di ba di na mo tingog nimo. Tuwa kag namatay atong sur, tuwa kag duwa atong computer. Ingana na mga batanon bay, ingana. Ako saksi jud ko na kadaghan ko mga pagumangkon sa bahay. Lahi jud ilang kalibutan nato. Kita magud sa una, tagaan jud tag responsibilidad. Hayahay gani sila karon. Kita na ba di tay tutor sa unang may eskwela dyan mo? Ihatod na unang adlaw ra ganun mo. Humana na imo na tanan.
Karon haya mga bata just tagbilaran. Father, na-stress ko kay ipagkuyod ko ni mami og bag. Haya Ora ni kastresa ni mong ipaguyod og bag. Wa gani kami mo may kaon sa una ng eskwela. Mao bitaw karon nga mo nang nanapoy mga daghan nga mga kaso og hikog. Kay ilang hunahuna nga bugat na ng kinabuhia para nila. Tudluy sila nga og sense of responsibility. Kay sa atong panahon manggod, gimalmal tag trabaho. Kana ra bang mag-andam tag lawog o baboy, kawa pa may fee sa una, di ba? Kanang bani bitaw kanang sagay, di ba? Kasuway mo ana maglubog. Nay basa nga tubig katubo sa kadto ini muaslay ni mong mata manglugot ta. Usa ka tuig ni mong lawog o baboy sa boy feeds. Usa ka tuig halaw ni mong baboy 20 ra kilo. Talinis mo jog simod ni mong baboy. Usa ka tuig na mong pinakaon 20 kilo ra. Gusto ni babuya mo magsigbit. Pero makakaton ka sa value of work. Kini murag luod ng istoryahan pero ahora nang isulti. Tinuod jud ni. Tinuod ni. Sa gamay pa mi, wa mo misiar. Diyan mo mi toilet. Kaya sa bukid na mo, kinaluyan. Ang bahay sa mong lula Primero, na ito'y murag taytayan nga kawayan. O kalibang nun mi, anharawe, malibang patungod atong anay o butakal nga gangangan ang daan. Diyan mo mi siya, hugaw-hugayo. Bawag abot man siya kamo na mga idara na mamoy. Nga na sa una, kanang inigutong ni mo kay kanang gitubol bitaw ka, kanang ana itong butakal gakuha itong ano sa mahagbong itong imuhang kuha. Daw usahay kay lihukan man po sila kay kananing kamot o magkasao. Ani katugdong sa ilang buko-buko. Nga hugaw lagi kayo. Nya, mo na mo kinabuhis gamay pa mi. Nya mo po ito ihawon na mo pista. Nabasuyon para ba doon sabon yung matay. Wama may mahimo, mau may kinabuhi. Unya after ato, hisod na itong naiklase katong nga lang nilag antipolo. Why bawol? Bangag raan buho niya, mga 2 metros, nanay saw nga kahoy, na gibangagan na ana, ato ka mo, pungko. Kaya di man ko kalimot na experience kay kahila ko anay ka periodical test na mo. Na kanilang pong para sa introduction tinuod po itong na first ko po kita ko kanunay. Munang di ko mo absent. Muhila ko pa absinon kay paano ko malabuhan. Kay mura lang ginayahong tali, basag libro og tuon. O niya, buntag sayo gawan-uwan. Padung na ko mag-ilis kay mo eskwela na kay periodical exam. Gingnan man ko ni nanay, tinuod niyo, namatay naman ang nanay, wa ko mamakat. Nga, doy, matahinga pa wag atong CR. Kanang kung ano sa ito kay hingawas at mga hugaw dito. Sus, gitagaan kong nanay o palwa o lubi. Gipakahig ang mga hugaw dito sa soda aron di na mo awas. Kinabahuan lagi kaadto sa paguman sa nanay. Hala, dada na palwa di kay suglo na itong nilunga. Gapiti-piti ang nilunga paghuman. Mga igit na siguro ito na po. Pero pinagi, I learned the value of work. Di sa mahimo nga magtinapuan sa kinabuhi. Tuduin ang mga bata nga magtinapuan. Kaya kung nabantayan karon sa mga bagong tubo, ako mga pagumangkon mismo, di na sila mukangay pakuyugo na to. Sa una kay manghilak mata kay manguyog ta nila mga tog merkado, mga tog siyudad, mga tog lungsod. Karon manghilak na po sila dalho na to. Ngano man mawapag wifi. Matang daghan jud tag trabahoon, mga ginikanan, mga mama o papa dinhi, lolo o lola, dako jud tag responsibilidad pag-agak sa itong mga kabatanunan nga makakita sila sa kabililon sa trabaho nga di sila magunahuna nga sayon ning kinabuhi. Amen. Sa una ako sa merkado, ako lukdo ko kupras. Nagabot sa merkado, sos sa magoy ato nabaday milk tea jamo, nabaday chocolate jamo. Panrang dahil saingan ng bagong bayan sa una na ibahong anso inigsimbot ni mo maura na manawa sa magoy lami ka ni Kadjog sa Paganino Surigao dito sa katedral din sa ato o sa Sabang sa San Juan so mga dagkua aniyo pagpaniudto ni Padre kinadakaan ka Kadjog lobster dakong alimango jamo na sa amo
Wa jo na ginamos sa jud kanunay. Kanang ginamos na himo no ng apelyido. Sukat sa gamay pag hangtod high school, ginamos ang apelyido, kanunay ginamos. Atong merkado ginamos. Karon din na kadto ko hingaono ginamos kay katong iyaan mamligya lagi ginamos unya. Kaka ginamos tulo ka planggana iyang baligya na may iyang murag suda nag murag apron masuda naghalin kwartang papel ari kwartang sensiyo pud ani ini ko magpanukli na po si plangganang gamay nga ato sa manghunaw una ini ko magpanukli manghunaw ini kalubog ari ni kaitom sa tubig itapo man sa una ari dia matang nga maapil to palit sa mga tao ay una ay ini kalubog manghunaw dengan mga buling sa kuko na itapo ato tuwa itapo sa duga sa ginamos. Pero makakataon kag trabaho di mahimo og magtinapulan. Mo nga sa atong pagpaabot sa Ginoo mga igsuon, importante ang pagtrabaho. Kami mga pare kinahanglang nakanunay ang among sense of work, ang pagpanarbaho. Sa lungsod di sila musugot nga dunganon og misag minatay. Kamo dinhi magdungan mo de. Kaya gnay mamatay padunganon og misa dili. Tagsa-tagsaon. Asa na akong pasabot baka nang wag naay dayo ba namay ubang lungsod nga ang misag lubong og minatay alauna. Tanang minatay usara ka misa. Tagsa inyo. Sa amo po sa ahong lungsod. Nayubang lungsod sa Bohol nga usahon nagmisa sa pari. Pananglitan ugma Lunes. Naiunom kami natay ilubong usara ka misa. Unom ka lubong ani. Sa ahong lungsod kanang balilihan Bohol o kadungog mo ana, di sila musugot nga dunganon. Kay mayo sila asa man di ka padar nga mo di man nimo tagsa-tagsa og misa nga mo man mo trabaho. Pare ka. Mo nang og nay 5 ka binatay, magmisa ka galauna mo inom ra kag tubig. Sugod na paglaing patay alas 2, ni alas 3 tumusa, alas 4, og 5 ka binatay alas 5 na tumusa. Misahan na nimo tanan. Kay matod nila lain kuno tanawon ang dunganog misa kay mura kuno naay katalagman. Wala nay kalamidad. Pero ang lamang kunong rason na sa una, di ako nahitabo nga ang pare, giusag misa niya. Pag hinilakay na, nang giaway ito mga asawa kay gailog, kay ako sa kasawa, dito manggako sa diyan, minatay na. Yung ano, imo mo kong gibiyaan. Ingon ko nito sa tuwarag imo at tuwarag nga sa pangino kay ahon ng bana. Nahimo nga karambura at karanglubong kay pariho maglumon. Nga di naman mauwi, gigakos kay daghan lagi. Importante ang pagtrabaho. Ayaw yun ka manang isilsil do sa ato mga kabataan ang value of work kay di mahimo og di ta maningkamot kay kining kinabuhi kinahanglan tang maningkamot aron kita mabuhi. Nay nakita na di sa Facebook basahan ninyo kamo mga tinggan pag mata. Gingan din ha. Next slide please. Na diha dungan tagbasa di na kamo magklaro na. Bahalag saging basta labi, bahalag mais basta ngisi tamis, kaysa humay niya magsigig away. Bahalag magkaunog dukot basta dili gubot, bahalag magsudan o ginamos basta ang gugma timos. Magunsa man ang adobo apan pirmeng galagugon. Bahalag magkaon o kamunggay basta walay basta lang magkahigugmaay. Ang saubos, ang mutuo pasmo. Sobra mas pasmo. Di tinuod ng bahalag saging basta labi. Ayaw adyaw jud katuo ana. Mo na usa sa mga pinaganakong fake news aning kalibutan na. Suway o lips to lips sa mga asawa dyan mo kay gikaon. Kinalura ng laway, anak. Di ba? Di kinalura. Lami man yung lips to lips o hawag-hawag o wakagutma. Pinagigutom ka sa mura kagibidli o gaslo man na ini. Di mahimo ning watay trabaho. Mo nga gadasig jud ko gabalik-balik ko ni bisag asa ko mo hatag og recollection. Tabangi taon ato mga bata.
nga maka-appreciate sa value of work, nga dili na ang pagpakasayon. Kaya karon murag na uso na lang dyan na Facebook na lang kanunay. Unya duwa sa computer kanunay. Nga bisag tawgo na itong kaon, di pa ta paminawon. Oh, kaon na rin, haya-haya. Sa una kita pagoy mangitag kaon. Kita pa'y mangitag asa ta makakaon. Sa gamay pa ta, so kinalisuran ang kinabuhi. Napada snacks, mga eskwela, may sa una. Kita mangayor, nga taga-iskindi sa itong classmate. Di ba? Iskindi na kay kubi tilaw ka ingkit unja butangan pa to kumagko kay boundary di ba may boundary mo na paako ni mo to kumagko rumatras to isang kamot pero magdako ni mo kaon o kay iskindi tong imong classmate bugaw gito kay mo agi magkato silupin nga taas ba pero wag pa mo boy COVID ato maura tayo itong kalipay. Sus, kinaluyang, kinabuhian. Magkakaon, kahayahay ng mga bata ron na ay pizza, na ay sipon. Sila na ay magbuot sa ilang mga snacks, kanang mga tuhog-tuhog ng mga mahalon. Ang mga pagumangkon mo'y magbuot. Manoy makunila, Manoy, chocolate. Kaya, oy. Noy, Dutch Mill ako. Noy, Yakult ako. Lamian, mga snacks kami sa una. Malipay ra gani may magkakaw kinding basuka. Tay babulgaw ito basuka sa una. Nay murag sabon, nunay pataban nga comics. Lamian usapon na lumi. Na muburot. Pagbuto, tugpa diri ang usa ka babulgam diri ilok, nga diri sa suwan. Sayang man lugoro balik ka noon. Apil na ng buling makaon. Pait-pait tinigalo. Kaya na sa una ay kinaluyan, kinabuhiya doon. Anya, sayang man, di mo kadlaw usap. Hindi kagabi, hindi kahapon, padong matog, tamis pa man, ibutang sa ilawang sa lamisa. Pagkauma ka, noon na balik. Usang simana man, usang simana ang kaon o babulgang. Yan na. Nagkaabot eh, kung mo na. Iyan na, sa una may. Pero, diha sa atong pagpanarbaho, muuswag ang atong kinabuhi. Mga sa atong pagpaabot sa Ginoo, sa kitawag og Synodal Church, kinahanglan tang mo trabaho. Ayaw gyud pagsalig sa kaugalingong, di mo tugpa ning grasya o di ta maghago. Huwag yun ay kamaturan nato. Ha? Anya, kiniligin ko ang tagkaon. Ako sa una, malipay ako nga magkatrabaho niya na ay kaon na dyan ang mong gipangita. Wa ng mga cellphone. Next slide, please. Sunod, hapit at mahuman. Na coach sa African leader. Gayna niya mga pobre koronasyon. You are poor because when it rains, you think about sex instead of farming. Ingon na sa African leader, kaya mo ngano, ginali ubang mga nasod ba? Kaya mo ngano nga pobre mo? Ingon siya, kayo maguwan, maghuna-huna mo sex, imbes mo ato mo sa inyong uma. Mo kuno na pobre ta kay dito mo trabaho. Nakita na po na sa Facebook. Ikatulo, hapit na tamahuman. Ikatulong nga kikinahanglan sa atong pagpaabot sa Ginoo isip Synodal Church kining gitawag og lahutay. Na may laing term na nga importante kanang giingon og agwanta. Kadungog man ang agwanta. Sa kinabuhi mga igsoon, di mahimo og di ta mo lahutay. Bisag unsa nga klase sa kinabuhi kinahanglan og lahutay. Kamu mga minso, di mo agwanta, taas rin ang duhang tuig. Kay daghan mo kalisdanan. Pero kaluoy sa Ginoo, nakaabot mo 40 ka tuig. Nakaabot mo 30 ka tuig. Nakaabot mo silver anniversary. Salamat sa inyong paglakutay. Kamu mga alagad sa simbahan, salamat sa inyong paglakutay. Sakop sa PPC, Finance Council, mga cluster leaders, chapel chairman, mga bay coordinators, mga katikista, mga lectors, salamat sa inyong paglahutay. Kaya guwapa mo, sa kay mahimo na mo mga pare.
Kung mag-iskot o treasure sa simbahan, ang tinuod nga bahandi sa simbahan, di man ang mga santos nga bulawan, di na mga rebulto nga made of ivory. Ang tinuod nga bahandi sa simbahan, kamo! Ang inyong pagpanginlabot sa simbahan, ang inyong pagtabang sa mga buluhaton sa pare, kamo maoy dakong bahandi sa simbahan. Lahutay intawon. Anhana dyan mo nagsimba o giango-ango na mo. Samtang na pa mo'y kusog, padayon mo. Dako kayong grasya, dako kayo nga panalangin sa simbahan ang inyong paglahutay. Mga katikista, ministers, sa Bohol, sa parokya, 15 pesos ay oras sa katikista. 15 pesos kada tudlo. Diyan na sila gamay counterpart sa SSS, na po sila gamay uniform once a year. Maluoy lagi ko. Kay ilahan mag-complete, padung sa eskwelahan. Why snacks? Pila na ko ng 15 pesos, makatudlo ka o po ka oras sa kasimana, 150 ra. Munang giinan to mga katigisa sa parokya, maoro mo dyan ikahatag sa parokya, murag aron, murag incentive po ninyo, kaon mo bisag asa o na mamatay, adto mo bisag wa mo ingna, murag na tapos na 40, patuno mga katigista, mag-uniform mo dito aron makakaon mo lami. Bahala wa mo ingna, adto mo dito. Unay mangutan ng ganong naamo, inagisugo mi father nga are mi pagkanon. Muna usahay po, way mamatay miyo po ito bang katikista. Way namatay pa rin, kay gutom yan. Gutuma pa rin. Way namatay. Luoy mo, pero sa lagi dyan nga, grasyahan mo sa Ginoo sa lain-lain paagi. Lahutay giyon. Kay daghang mga igor, agasugod, wa makahuman. Ang mga liktors, padayon dyan taon ta kay importante na. Bisan ko usahay, daghan mo mga kalisdanan, amoy mga batang gamay, lahutay lang. Unya usahay sa wayon ta kay di ta ka maong mobasa, practice agud. Practice lang ayaw kahadlo. Ang importante nga naamoy lahutay sa kaugalingon. Dabi to toy lektor niya padung nga magmisa. Bisaya gud ta tong misa, hingkalit ag utro desisyon sa pari isang gi-English ang misa. Kay naay foreigner na nimba. Sos, kikulwagi kabuhing lupa na kabuhi sa lektor. Maluwi ito ka na upader. Bisan sa ba dyan yung gipraktisan. Asa ito ko babasag in English. Wapa ko kasuway. Wala may laing makapuli. Yung pare, English na kayo na yung foreigner. Papraktisa ko, padre. Asaw na kayo, maitok ng masuko ng foreigner. Huwag di taon tayo. Sos, pagpaso ito, kababagbabag, itong lektor sa kahadlok niya. Galibog niya sa siyang buhaton. Second reading man siya. Pag ikaduhang pagbasa English na gakurog in taon siya. Suwat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos ang second reading niya. Sa English na a reading from the letter of Saint Paul to the Philippians. No, mga lectors ani. Sa iyang kahadlok ingon siya, the second reading is taken from the letter of Saint Paul to the Philippines. Singhagag, sintag mata sa mga foreigner lang. Nalisuwat ni San Pablo para sa mga Pilipino. Nagsama mo suwat ni San Pablo para sa mga Pilipino. Nasa katapusan, may tao, the word of the Lord, no? Paul, apulong sa Ginoo. Imbes may sa the word of the Lord, kaya nakahadlok lagi siya, gipapasag English, ingon si Jack, the end of the world. Ingon po mga foreigner, thanks be to God. Natapos sa kalibutan. Tayo di malasa. So lahutay ra gyud, lahutay. Mga minjo, lahutay mo. Padayon mo lahutay, tama na sa takutob. Kay ang grasya naa sa paglahutay. Mo bitaw no, kamo mga Katoliko man ta. Ug makakita gani mo pare nga tiguang gamisa gihapon, angay mo malipay. Nga naman, timailhan na o hinglahutay. Ili magkapare nga tiguang na hing misa gihapon. Timailhan ang paglahutay. Sa tagbilaran kay katedral kani sila mo angay paring tiguang. Sa dito pa ko, patanon pa mangguad to. O mamumisa to mga paring retired, nay manawag sa opisina. Pader pa niya sa aman, day ka. Sa aman ng mga pare man tiguang nang ipamisa. O gano'n ako, angay ni pare mamatay o sa'yo.
Yan pare angay mamatay, 65 sakto na na. Hindi mo angay ni mga tao paring tiguang. Di naman magkadimao po dosahay. May paring tiguang bitaw sa Bohol, gamisa niya. Pag misa niya, offertory, hingga guok may dyan kutok-kutok kay galain ni dyan tijan. Nakakaon siya kutok supak siya kabuhi. Di naman madagpugong. Ingon nagpare, pag-rosaryo siya mo kay sugo sa lawas. Hukas nagpare, tinuod ni nahitabo. Gahukas ang pare, kikilibangon mo siya kaso. Nag-rosaryo mga tao. Sa una kaya di pa manuso na microphone ka ng mga wireless. Lapel pa man to, ng marag square, bito ari na on and off, na suksok ka ng pakos, na marag microphone gamay ane. Sumpay man na sa sound system, sa simbahan. Wa maob sa pare, hindong sa CR. Pag-abot sa CR, hagbok. Kadung ang mga tao. Ang mga tao nangundang, urusaryo kayo nangatawa, nga naluoy ko sa pare. Nadunggan ko nila kauman, bao pag isang lape. Niingon na pare, salamat sa Diyos. Ilis sa pagjagbalik, doong balik sa simbahan. Pagpangalawag na, jamo to hinglin niya ni sa kalawag. Kisa may mulin niya, di ka nangilo. Ingana ni matiguang na yung taon ta. Pero lakutay. Mamuot mo tata. Maabot ko na nato ba siya? Maabot na nato. Dapo yung sa kapare sa Bohol niya. Misa si Jan. Tiguang na. Niya hanap-hanap na yung pananaw kay diabetic. Niya pagkanta ko pertore. Na may kanta na mo dito. Dawata o Ginoo. O di masyadong tikanta din no? Tikanta na kining among mga gasati mana sa mong gugma. Nasuroy ang mga kolektor dito. Sige pagkanta. Matang pagbalik kay agsibot kay gihangin man gihapon sa tuba wayson ba ingon pare undang kwairo kanta. Sa tigkanta niyo dawata sa may dawaton nga damo may son. Agsibot kay gihangin wala wayson ba. Una maglisod kay mga sinsiyo ra tingali. Undang og kanta kay wa koy dawaton. Gisapot at pare. So pagpadadyo ni Jagmisa, gisapot to siya kay wa lagi kolekta tingali. Nya pagpangalawak na, gisapot siya bisag kisa na siya paghungitan. Hingo na hungit siya sa ilong, lawas si Kristo ilong, dunggan na ubanan, lawas si Kristo kay gisapot. Pagabot dito sa dapit sa tumoy sa simbahan, ingon na parang lawas si Kristo, wa man mo tingog. Lawas si Kristo, tingog! Wa magyabong tingog, gigiduol sa Kristan Mayon. Pag-abot dito, ingon sa Kristan Mayon, pader, haligi na imong ipagalawa. Haligi ko nang ipagalawa. Pastilan, no? Asa na ba ito napitan, Hapit na, Lahutay. Kamu ko mga minjo, piskay tanawon mga tiguang na mo mag-holding hands, gihapon mo. Kamu ko mga 40 na mo katuig nga minjo, manglakaw mo na pa imong bana, gunit o kamot. Nahawak gihapon. O padung mo lakaw, gihapon. Kaya optimail na o paglakutay. Nabayo ba niya iyat rin yung magtiayo na tiguang na labing-labing, yapon sayok na ba? Basta kinasal mo sa simbahan din na nga ikauaw ninyo. Pribilehiyo na ninyo, grasya na gikan sa Ginoo. Mo angay biya kamo tanaw magtiayon nga tiguang nga kanang dakuyog bitaw ga holding hands niya. Wana bitaw sila magilhanay kay gipang-ango-ango na pulos. Nang moyon tong bana bitaw sa asawa di wanang kay pog saingan moyon tong bana sister agata koter. Ya asawa ni sa kay nungdong. Niyong butong asawa, wala mo kailang asawa siya bana kayo, nakalimot na ari. Pag brad, kalibangon ko brad. Iskay tanaw no brad, nagsis na. Yan na. Timayilhan nagpaglahutay. Gibarugan doon nila ilang kaminjoon, taliwasa, kati, gawangon, taliwasa sa kamaayo, o usa ka puno sa grasya nga katiguwangon. Ang kinabuhi nga way lahutay, dito makaabot sa kahimpitan sa atong damgo.
Mga gusto ta nga mo panauban sa pagpaabot sa Ginoo nga malaumon, lahutay gyud, agwan ta gyud, o asdang gyud sa mga pagsulay o kalisdanan. Kaya nomdom ito kaday magtiayon nga iyang bana gi-arthritis na sige naglingkod nga sige tanaw TV. Sa puto niyang asawa kay iya mang trabaho tanan. Sa kadlaw niya na nang laba iyang asawa sa silong sa ilang bahay. Bungol na may bana gi-arthritis po, di na katindog. Isinggit ang banag, day! Tanawa sa ritong TV. Nga man yung usar mga channel makuha. Lechon manok naman katuyok-tuyok. Ingon po siya, hilom niya! Ang nag-asawa, hilom niya! Adyo ka dewa pag kaon din mangita pa usay ipagkaon ni matiguang ka. Paghilom diha. Huwag makadungog isang bana kay bungol lagi. Sige singgit, day! Hibayan pa ka sa cable. Nga naman yung usar magka lechon manok katuyok-tuyok ng salida ng TV. Nga nung usar magka channel. Banha magkayo. Gisa ka sa yung asawa. Pag-abot sa yung asawa sa ibabaw ingon isa, buang ka man diha nga. TV ba rin mo kita no? Microwave man na. Ano? Microwave. Kung na kayo TV, kagiyang mo naman. O dito na lechon manok katuyok-tuyok. O lahutay ihapon. Adyaw dyan og palta. Kay tinuod sa itong kinabuhi, daghang mga butang nga makapahugno nato, daghang mga butang nga makapa-discourage nato, atong cluster, di manambong ng uban, lahutay ra gihapon. Kung ang uban di manimba, simba ra gihapon. Bahala usahay mo ba na awayon ka kay sige kag naa sa simbahan. Diba? Mag-away bitaw na magtiayon usahay kay labi na makabanag irehes. Mag-asawa mo kay Rehesos, inyong number 1 nga babag sa inyong mga debosyon, inyong bana. Labi nagsayo mo, magikan sa inyong kay First Friday, mag-Holy Hour ta din mag-Novena ta, o niya, dugay bitang mo muli, dugay mo magkauli ng uban kay, tagsa-tagsaon mo pag lips to lips, mga santos, arede, dugay magkauli. Pag-uli dito na yaw-yaw nagpana, dugaya magkamuli kikutom nako. Hingangay masiguro ka na itong kura paruko. Isyuhan na dito. Kay, padasyon lagi hapon. Adyaw padaog. Kay, tintasyon na sa yawa. Kana bang bugnawon bitaw ka? Tintal nagyawa pa. Kana bitong imong kinabuhi, gusto ka mga lagad o siya, naadyoy, murag mubambag nimo. Tentasyon na sa dautan. Hugnoon ka ba? Nga, mahugno kay malipay man ang yawa. Umuundang kag simba, malipay ng yawa. O di na ka mo cluster kay gabungol mo sa imong kisilingan, malipay ang yawa. Lahutay jud di tao. Lahutay kay malipay ang Ginoo, malipay ang simbahan og lahutay. Kanindan no? Kay naudang itago. Na-share na ninahaw dito sa Pikas. Gabi ay mga katikista sa Balilihan Bohol. Igutom ito sila kay why gitaw ko sila kaon nya tudlo sila ni baryo pista sa Pikas baryo dol ragod nailay dakong suba nga gaale. Digiimbita sila kari ta maniutosis. Sa una pag magklase ato sila dito sila niudto kay giimbitar man moubog man sila moagi man sila sa dakong suba. Nalaw-law magtubig. Nagsayal pa man sila kaniadto, di pa man uso ng mga kuan, palda pa man sa una, upay usog pantalon. Pag umog nila suba, kay walis sila ilang sayal. Si walis kay mapasa. Kay lawong mo nagtubig sa suba. Sige mo pong panglibak, sige mag-istorya-istorya, sige mo pong chismes. Hingapot na sila sa tugaran, sa bahay, sa ilang ipamistahan. Gayon na, gapong sayal, no? Nanguros ang mamisahoy, Ginoo ko ni mga katigista nga nung kapaibog man yan nila. Nalipat, awa na maubos, kasi sige mapong istorya. Lahutay. Katapusan, mga igsuot. Number 1, sa ito'y honggingon sa primero, importante ang pagpaabot nga, kung sa ganito mo balik tagamay, araw di mo mawa, kaya niya nata sa katapusan. Ang pagpaabot nga, mapasalamaton. Importante na sa Synodal Church. Ikaduha, ang pagpaabot nga makugihon. Sakto ba ko? O niya, ikatulo, ang malahutayon o ragwanta. Ikaupat, katapusan na ni, pagpaabot nga puno sa kasadya.
Diba? Joy to the world, the Lord is come. Joyful waiting. Joyful anticipation. Ang kinaiya nato, kung mapaabot ang Advent sa Synodal Church, di mahimo og atong kalimtan ang kamalipayon. Ingon na sa tupapa. Ingon na sa tupapa. Never forget to smile, even when life is hard. Ingon si Pope, ayaw kalimot o pahiyong bisag lisod ang kinabuhi. Kay kun kuno mapupahiyong tao na malipayon ta, makatakod ng atong kalipay sa ubang mga tao. Kay kuno Kristiyano kapanalitan pare ko o niya kasigir ako mugot, ang ubang mga tao mayon og di ta magpare oy. Ano yung magpare matagmug, wa may kalipay na paria. Mao po na nato. Kung magsigit tagpahiyo, magsigit tagkalipay, moingon na mga tao sa laing relihiyon, malipayon na gini mga Katoliko. Ang atong kalipay wa sa atong mga butang, kay bulabay ra maguna. Ang atong kalipay wa sa atong kwarta, kay mawara na. Ang atong kalipay na sa pag-aambo nga wa kita pasagdi sa Ginoo. Amen. Sa tanang panahon sa itong kinabuhi, ang Diyos, dauban na ito. Maunay Advent, maunay Emmanuel. Ang Diyos, uban ka na ito. Mga iyon na sa ito, papalikay ang dagway nga murag patay. Avoid the disease of the funeral phase. Ingon na sa ito, Papa. Kay sa una manggupod, hadlok ang naong og minatay. Karon kay ang mga minatay, kay pagbalsamaro naman. Sa Bohol, daghang mga minatay nga nagwapo hinoon sa namatay na, kay gipiskay maglami o gibalsamar magtaro. Sa una ang mga patay hadlok magnaong. Kung iyon na sa tupapa, likayi ang naong nga murag minatay kuno nga gihaya. Hadlok mo po mga minatay sa una nakaabot mamuana, di ba? Mga minatay sa una sa among lugar, hadlok mangingangagon. Gaya nga na ba mga minatay ato niya, bukusan o panapton, panyong ito, nabutangan pa ito, gapas ani, ana di ba dire? Gapas diri, gapas sa dunggan. Kung na inighaya, lanay, ani na gatuto nga mga nana, mga hugaw-hugaw. Asa ka mabugtui, ginhawa, ator makahayaon sa una. Muna ni kagabi, na gapas, marag stopper ng gapas, hindi magaduga pag-ayo. At tutong mga mga utiton, magpare, gikan sa ilong sa namatay, paingon sa turta o sa asukal, at dito sa tumoy. Muna ini kagabi, mga pita ninyo, inday, timplahi ko kape, inigtunaw sa kape, ito na inis kapeng basong karaan na gurod-gurod, maglutaw to mga suong, magikan sa ilong, gikan sa ilong sa namatay, mapil o ginom. Yan na sa una. But pag malipayon, ang pare nga malipayon, makalipay po sa mga tao. O ang kamo malipayon po sa inyong pamilya, malipay po ang inyong mga anak. Ayaw kalimti ang pagka-malipayon. Next slide please. Dinhin ha. Some families don't need to exchange gifts for Christmas. They need to exchange apologies, settle disputes, make peace, forgive, and healing. Ingon din karong Pasko, di ba, mangandam na mata kay may exchange of gift Ang ingon po, di pasabutan na nga, peace kayo, dili lang regalo ang atong i-exchange. Mag-exchange kuno po tagpasaylo. Aron meaningful atong Pasko. Dili lang manang baso, dili lang tuwalya. Pag-exchange kuno pagpasaylo, pag-exchange og kalipay, pag binayluay og kalipay, pag binayluay og panalangin, pag binayluay og grasya. Kay usahay kuno sa Christmas, na yung mga bahay bitaw, landag ang bahay. Sa amo, namutang naman po may mga series lights. Bintana na ay series lights. Hagdan, punog series lights. Pugaan o manok na ay series lights. Baol sa CR na ay series lights. Una ining pangihi, landagan naman yung pakitaan ng ato. O may question ng series lights, landag atong bahay.
Ang questionable kung landag imong bahay, ngit-ngit po di mong kasing-kasing. Kaysa mo po kay silingan, ikasabot. Wa po kay silingan nga gitining-gitingugan. Murag pakikaw. Landag imong bahay kay Pasko, pero tanan nga gapalibot nato, gikabungol mo po nato. So mag-exchange kuno tagpasaylo. Mag-exchange po tag maayong kabubuton. Mo na pinakamaayo nga exchanging gift. Gawa sa ato mga exchanging gift nga naanda na natong buhaton. Okay. Sa katapusan, sa atong kinabuhi mga igsuon, ang pagpaabot naghatag na itong kahulugan. Mauna ni ang summary sa akong ipaambit karon. Ang pagpaabot naghatag og meaning sa atong kinabuhi. Kung ang tao di magpaabot, wadya mo siya huwaton. Wadya mo siya huwaton. Ang pagpaabot manggod, tamis inig kahuman. Parehas ba kami? Ako taga-baryo, so ko kaayo. Di ako ka-experience of what it means to wait. Katong pagtuli na ako. Ako, gituli ko, dili doktor. Wa man mauso ng tuli na mo, pakang. Sakitan dun ba, hindi, muna dong sakita. Baw na po ba gitulig pakang ani doktor mo talaga yung mga dato. Wa dyan mo gitulig pakang no. Doktor naman din pakang amo. Kanang manunuli, tiguwang ra ba dyan nga, hapit na mahap, gay ko na bito to yung antiuhos nga na ilambo, na magdag sundang hait, nagadag sanga o bayabas, magkakurog ko kay urang maputo ng ato, mawana kay paglao, manay kinabuhian. Kung sao naman ikapaid o sundang hait, o nasigig pangita ba, sa gangan na siya, ginoo ko, na magpaid, na inikuman na of course, maglingkod ang bata kami, lingkod o bangkito. Wa man ko tulia dayon kay nanagan me, grade 4 ta ko gipatuli. Walo may kabok, hing ijak mangikaduha hing singgit mangikaduha din nanagan ming tanan. Grade 4 wa ko matuli grade 4. Pagka grade 5 na nasuko naman akong tatay. Ayaw ko tagig anak ka pisot, kapag kauwaw na lamang ka kinamagwangan kanong anak mo niya, pisot ka baho kang tiktik. Ayaw ko tagig ulitaw nga pisot. Layas din hiyo, di ka patuli. Kay dili to pagkatuli kay wala na po biyami ba atong grade 4. Unja kana bang kay bo di po ko mapare adto pag upiwa patuli kay di mangiyasa man po. Mapagamit na pare man. Adto pa wa po patuli. Unja. O tong gituli ko. Pagtuli ba nya di makakaliho ka na kay punan pa man usa. Kay muliho kagalit lagputong wag mo kay kinahanglan jadi ka muli kay igisaytan man sa manunuloy liris ka muliho kinauwan maabli ko tanan matuli na ka pero dugay ang period of healing mo nang kini magpaabot na adyo kay strength. Mga 2 semana ko ng jamoy antibiotic. Kinahaplosan may kanarang bawok o lubi o kanang dahon o bayabas o sapon. O niya kanang ilang dahon bitaw, dapong, kanang lawa sa bayabas, mo ibutang dito. Pero kanang maghuwat ka, hantod ka maazo. So, kanunay bita ka excited, hindi ka butang, hala, wala mo hubad. Gamay pa ba siya? Kawagoy, bastos kay bata pa man. Uy, hala, gamay na. Kuy hala, kinsa kay unang makatilaw ni cha. Pero wag kay pare man. So diha sa pagpaabot na meaning imong kinabuhi. Ug jamo na kay paaboton, jamo na joy kahulugan imong kinabuhi. Mo nang kita kapaabot aros Ginoo. Pagpahinomdom na itong meaning na itong kinabuhi kay Ginoo atong gipaabot. Dili sweldo, dili alote, Ginoo. O niya, unsamay atong gikinahanglan sa itong pagpaabot, paglaom. Unsamay, makuha na to sa paglaom, ang paglaom mo maghatag na to kasiguruhan nga napagawin mga maayong butang nga moabot sa itong kinabuhi. Mo ito yung sumarin na ron. Kanya upat kabutang ang atong gikinahanglan sa atong pagpuyo sa kinabuhi nga malaumon.
Primero, paningkamot nga makapuyo kang kinabuhi nga mapasalamaton. Be grateful to God for all the blessings. Number 2, pagpuyo kinabuhi nga makugihon. Waylo na ang pagtinabuan aning kalibutanan. Ikatulo, pagpuyo kinabuhi nga muagwantan, lahutay. Kanya ikaupat, pagpuyo kinabuhi nga malipayon. Pahiyong. Pero ayaw lang po pahiyong kung ikaw rausa kay doktor sa utok mo ay madato, anak. Katapusan slide atong basahon. Gikan ni Cardinal Tagle, no? Cardinal, famous man. Kamong tingkat pag mata, dungano na itong basa. Sige, basahon na to. Sige. Time is short. We don't know how long life will last. And so get out of the tomb. Meet your friends. Meet people and utter words of forgiveness, understanding. Untie your heart. Let it beat again. Let the heart of stone become a heart of flesh. Let it live. Mubura ning atong kinabuhi. Pag malipayon diha sa Ginoo, pagpaabot nga malaumon sa Ginoo. Thank you very much. O hinaot nga ang diwa sa Advento, paghatag na to o gusto.